So kining mga tawhana nga mga nagpatawag og amahan nga naghimog mga tag-as ka pangadin, itaas di kay balik-balik man gud. Ha? Balik-balik man ilang pangadji mga igsunan atong basahon ang balaang kasulatan. Mabasa nimo na sa Mateo 6. Busa maminaw ta, magmatngon ta sa mga pamaagi sa mga mini nga mga amahan, mini nga mga obispo nga manapi yung tinumo-tumo kay sa ako nag-ingon kung ikaw malimbungan ining mga tawhana, dubli ka kaagayan sa impierno. Matthew 6. O sa inyong pag-ampo, ayaw kamo pagyamyam sa mga pamulong-pulong, mga vain repetition, sumala pa sa English, nga walay kapuslanan, ingon sa ginahimo sa mga hintil. So, paagi dahil sa hintil, ni mag-ampo, pamulong-pulong, o pagyamyam-yamyam, o pagbalik-balik, kay maoy ilang pagdahom, o pagkadungkon kayo sila, tungod sa ilang daghang sulti. Ayaw kamo pag-ingon kanila, kaya ang inyong amahan nasayon sa inyong gikinahanglan. Bisan gani sa wala pa kamo makapangayo kaniya. Kay kini mo kung ampo nga balik-balik mga kaigsunan, sige, bulahan-bulahan, balik-balik, ulog-ulog naman na, mura kang Ginoo giulog-ulogan. Di ba? Mao na siya mga kaigsunan. Dayon, gingon usab dire. Kining mga tawhana nga mga magpatawag og amahan, nagtudlo ni sila magampo diha sa mga kadalanan. Diha sila sa mga kanto. O sa mga ampo kamo, ayaw kamo pagpanag-ingon sa mga maot. Kay sila aron makita sa mga tao, mahigugmas pag-ampo nga magatindog sulod sa sulod sa sinaguga o diha sa mga likuanan. Sa kadalanan mo nga dunay ilang prosesyon, lakaw-lakaw diha sa mga kanto, diha sila magampo-ampo. Mga igsoon, dili ta mag-ingon kanila. Muna ang ingon sa balaang kasulatan. So, ayaw mo palimbong. So, ang usas paagis pagpanapi nga pagpalimbong, mo tong maghimog tag-as ng mga diha sa mga namatyan. Unya, pabayron tong mga namatyan. Nga naman na mga igsoon, so usa na sa paagis panapi. Gingon magod sa balaang kasulatan, diri sa Santiago, mga igsunan, Santiago 1:27, ang relihiyon nga putli og dili bulingon at tumangan sa Dios nga mao ang atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo o sa mga babaeng balo sa ilang mga kaguol ug ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Mao day na dili day ang minatay mo ipadtuon diha sa simbahan aron misahan, aron ampuan dayon pabayron. Kundili kitang mga nagdumala sa iglesia o sa atong relihiyon, ikaw mo'y muduaw. Kita mo'y muduaw ngadto sa mga nangabalo. Mga kaigsuonan. Sama sa atong Ginoong Hesukristo, sa diyang namatay si Lazaro. Si Lazaro ba'y ipasulo dito sa ilahang simbahan? Kundi si Kristo mo'y niduaw ngadto kang Lazaro. Sa to pa, gatudlog balitan kining mga relihiyon karon nga ang ilang mga minatay ba'y pasudlon sa simbahan. Mga igsuon, dayon dito paninglan o pila ilang charges do na special, do na pa'y ordinary. Kaya mga igsunan, makapabatngon ni nato kung atong tulaan. Ay laghuot imong dughan niha. Ay lang po palungang radyo. Kaya nung nakunirunggan nga, kining programa sa Church of Christ, The Word of Truth, kung naminaw ta, maghuot na atong dughan. Maghuot nila kung maigo. Kaya ang doktrina aning mga tao nga nagpatawag og amahan, ganun na po sila labaw-labaw nga papapapa, mga igsuon, nagtudlo ni sila balitan. Okay, sa to pad, ang unang paagi sa sa ilahang pagkamini, mao ang pagpadapi ug tinumo-tumo sumala sa mabasa sa ikaduhang Pedro. Mga mini, ikaduhang Pedro 2, apan diha usab mga mini nga propeta sa taliwala sa katawhan, maingon nga sa taliwala ninyo aduna gayud usab barog nga mga mini nga magtutudlo nga sa tago, magapasulod ug makadaot nga mga hirihiya ug magapanghimakak pagani sa agalon nga mao'y nagpalit kanila ug busa magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon ug daghan ang magasunod sa ilang pagpatuyan. More ba ilang pasigarbo nga at tinuod ning hamok kay daghan kay mi na adiri ang tanang mga dagkong tao, mga kaigsuonan. Daghan ang magasunod sa ilang pagpatuyan sa kaulag tungod kanila pasipad-an ang dalan sa kamatuoran. Unsa man dalan sa kamatuoran? Ang iglesia ang matuod. Ug tungod sa ilang kadalo, kamo ilang palapion, pinaaging tinumo-tumo nga mapulong, sukad pa kaniadto sa karaan ang hukom kanila sa silot, wala maga kahunaw.